Hello mga kasubinlan, maayong buntag sa tanan. Kumusta? Salamat di ay tuod sa inyuhang padayon nga pagsuporta nining atoang gamay nga channel nga mao ang Suginlan ko ikaw. For today's topic, atoang hisgutan og himay-himayon ang gisulat ni Apostol Pablo diha sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 og 9. Og ang gisgutan usab ni Apostol Santiago diha sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 kay mao kini ang gikuhaan og pundasyon sa nagkanalaing mga pundok labi na diha sa doktrina sa kaluwasan. So unsa ba gyud ay ang tinuod na gitudlo ni Apostol Paul ug unsa gyud ang kahulugan sa iyahang gisulti? Ingon ni Apostol Paul sa bersikulo 8, kay pinaagi sa grasya, kamo naluwas tungod sa inyong pagtuo o tungod sa pagtuo. Now, ingon niya, pinaagi sa grasya, kamo naluwas. Ang pulong naluwas, kini ba nahitabo na o wala pa? Ang pulong naluwas, klaro kaayo nga nahitabo na. Ug bisan asa kamo adto sa mga version sa Biblia, ang gigamit gyud dira kay nahitabo na, naluwas. Bisan diha sa Tagalog. Ingon sa Tagalog, sapagkat sa kagandahang loob ng Dios kayo ay naligtas sa pamamagitan ng inyong pananampalataya. So ang gigamit dira as bisan sa Tagalog ay naligtas, naluwas na. Sa Bisaya, naluwas na. Subot pasabot, igo na siya. Igo na siya aron ma-acquire nimo ang kaluwasan. Igo na ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo aron ma-acquire nimo ang kaluwasan. Ingon sa Bisaya sa bersikulo 9, dili kamo makapasigarbo niini kay dili man kini bunga sa inyong paningkamot. Subot pasabot, dili na kinahanglan dungagan o binuhatan aron ma-acquire nimo ang kaluwasan. Dili mahimo nga himuon nimong kondisyon ang maayong binuhatan para maangkon nimo ang kaluwasan. Kaya nga naman, luwas naman ka. Gihatag naman sa imuha. So dili nimo pwede nga idugang ang maayong binuhatan para saka pa nimo maangkon ang kaluwasan. Tungod kay daghan ang nagtuo manggod o nagtudlo gani ani nga faith plus works equals salvation. Pero dili man na diha mao ang gitudlo sa Bible. Ang gisulti ni Apostol Paul. Ang gisulti ni Apostol Paul, naluwas ka na tungod sa imong pagtuo. Sa Tagalog pa, naligtas ka na tungod sa imuhang pananampalataya sa Ginoo. So dili buot pasabot nga kinahanglan pa nimong magtrabaho. Kinahanglan pa nimong mubuhat para pamatud-an nga luwas ka na. Now, ang pangutana, buot ba pasabot, pastor, nga bisag unsa akong buhaton, bisag mubalik ko sa kalibutan, bisag magpakasala ko, luwas lang gyapon ko? Ang tubag nako kanimo igsuon, yes, luwas ka. Sigurado, luwas ka. Pero dunay pero. Unsa man ang pero? Kung tinuod jud ka nga luwas, latuson ka sa Ginoo. Yaha ka nga silutan aron nga makarealize ka ug mubalik ka diha sa Ginoo. Karon, kung magpadayon ka sa pagpakasala, walay kastigo nga nahitabo, padayon ka nagpakasala, balik ta sa imuhang pagtuo. Basin, sukad pa lang masukad, wa ka na gyud makaangkon og kaluwasan. Kay ang tinuod na anak sa Ginoo, mubalik siya sa Ginoo. Dili buot pasabot nga ang imong anak nilaya sa imong balay, misukol da nimo, dili na nimo anak gyapon nimo na siya. The same pud na diha sa Ginoo. Dili buot pasabot nga nakasala ka, dili nakaanak sa Ginoo. Kun dili kastiguhon ka, tagaan ka og mga consequences sa kinabuhi para mahibalik ka. Nakuha ninyo? Ug unsa may gipasabot usab ni James, ni Apostol James sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17. Kay nag-ingon man gud ang uban ng mga nagtudlo na kinahanglan nimong ipakita sa imong mga buhat kay ang pagtuo mahimong patay kun walay buhat. Now atowa kining himay-himayon ug sabto nato kini. Kun unsa bay pasabot pod ni James. Hunahunahon nato
nga ang gisgutan ni James dili ang kaluwasan kundili ang imuhang pagtuo. Ang binuhatan dili bunga sa imong kaluwasan. Balikon ako, ang binuhatan dili bunga sa imuhang kaluwasan, kundili ang binuhatan nagpamatuod sa imong pagtuo nga buhi. No? Kaya ang gisgutan niya, patay man ang imong pagtuo kung walay binuhatan. So ang binuhatan, mao'y mo pamatuod nga buhi imong pagtuo. So dili na siya mao ang mupamatuod sa imong kaluwasan, kay according kay Paul, luwas ka na. Mo tong gingon ganina, kung makasala ka, kung mubiya ka, kung mabackslide ka, latuson ka sa Ginoo. O kung mupadayon ka sa pagpakasala, hangtod nga namatay ka, wa ka kabalik sa Ginoo, balikan nato karon ang imong kaluwasan. Kung tinuod ba jud ka nga luwas, basig atik-atik lang di itong tanan. Maong wala ka nakasinati og latos, wala ka nakabalik sa Ginoo, hangtod nga namatay ka na lang. So mauna siya ang pasabot sa gisulat ni Apostol Pablo diha sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9. O sa gisulti pod ni James diha sa James chapter 2 verse 17. So usbon nako ang kaluwasan na angkon na nimo sa diha nga ikaw mituo sa Ginoo. O ang gisulti pod ni James kining maayong binuhatan, mga binuhatan nato, mao kini ang mupamatuod nga ang imong pagtuo nga gisgutan usab ni Paul usa ka buhi dili patay. Mura ni siya og kurinti og suga. Kung walay kurinti, dili musiga ang suga. Ang imong pagtuo mao ang kuryente. Ang imong mga buhat mao ang suga. Nakuha. So mupamatuod ang imong mga buhat kung naa kay kuryente, kung buhi ang imong pagtuo. So mao kana siya ang kalainan sa gisulti ni Paul o sa gisulti usab ni James. Wala na sila nagkasinumpaki ha, kundili naglig-unay kana sila sa usag-usa. Gipalig-on ni James ang faith na gisgutan ni Apostol Paul. So muna ang atuang gisgutanan ning taknaa sa kabuntagon, unda inyohang nasabtan ug naklaro diha kaninyo. Daghang salamat ug God bless kaninyong tanan.